Maayong balita alang sa mga konsumidor. Human sa pag-us-os sa presyo sa sibuyas Bombay, gikatak na usab nga mabarato ang presyo sa asukar sa sunod nga mga adlaw. Apan alang sa ubang manindahay sa sibuyas Bombay, bad news kini alang kanila. Kini tungod matod sa usa ka manindahay og sibuyas Bombay sa New Carbon Market nga si Jinky Ocares. Daghan siyang kinumpra nga mga stock sa sibuyas Bombay sa pagtuo nga magpadayon pa ang pagmahal niini sa musod nga mga adlaw o buwan. Apan karon nga ni barato ng presyo niini, hayan maalkansi gayud siya. Nasayran nga may abot sa 700 matag kilo ang labing taas nga presyo sa sibuyas Bombay sa miaging mga buwan. Apan karon mapalit na lang kini sa 140 pesos ang kilo ug posibleng mas mabarato pud kini sa umaabot nga mga adlaw. Dili usab mahimo nga di siya mosunod sa pagpaubos sa presyo sa uban. Sanglit samot usab siya kaalkansi. Usa-usab nga dunay nagmonitor sa presyo sa ilang mga baligya sa merkado. Samo malugi gid mi pero ang mamalitay mamalipay kay barato naman. Ngano malugi mo daghan mo stock dai? Mo lang stock ra na. Kunya Kuan. kaya nang-expect mo nga mahal pa uta perme. Kung saan ay buhaton na aron, yun na ibaligyan ubos ng presyo. Oh, samot lag matumal kayo ang kuan. Ang mamalik ba? Hatag ra na mo kuan, barato. Si Susan Roblico si ambahin, mibutyag ngayon aron nga panahon mo gyud ang ting ubos sa presyo sa sibuyas Bombay. Base siyang kasinatian sa pagpaninda sa New Carbon Market, si Roblico maabot na sa 20 ka tuig nga naninda og sibuyas Bombay. Ug mao na gani kini ang nakapaskwela ug nakapatiwas sa iyang mga anak. Malipayon gyapon siya alang sa mga konsumidor sa pag-ubos na sa presyo sa sibuyas Bombay. Kana jud sir, makansi pud ko. Pero Kun mo kuan sa Manila kana mo barato ubos di maka-stako. Daghan-daghan mas makansi jud ko ana kay mabagsakan man ko nila pag dating na sa kuan sa Cebu. usa sa mga mamalitay sa New Carbon Market nga si Jimmy Manalon nga taga Barangay Basak, Dakbayan, Sugbo. Wa pala biyang higayon nga palit og kinilong sibuyas Bombay. Matod niya nga gumikan sa kamahal sa sibuyas Bombay sa miaging mga buwan. Igor gyud siya magpalit pang konsumo sa pipila ka adlaw. Apan karon nga ni barato na kini, hayan magpalitan gyud siya og kinilo. Sa New Carbon Market usab siya kanunay mangumpra. Bisan layo sa iyang gipuy-an aron makadaginot. Nalipay-lipay ta kay nabarato naman eh. Kay sa una, limang katag 700, 600 ang kilo. Oh. Karon barato na kayo. Samtang sa gitakda usab nga pagbarato sa presyo sa asukar sa merkado, gihangop kini gihapon sa mga manindahay og konsumidor. Matod sa usa ka manindahay og asukar nga si Alma Butas, nga sila usab malipay sa maong kalambuan kay gawa sa pagpamaligya. Sila mismo konsumidor sa maong produkto. Sa pakaron padayon pa hinuon nga nasa 90 pesos ang kilo sa asukar sa New Carbon Public Market. Okay raman sa mua, makaayo ra gyapon. Kay para sa mga consumer pod ba makatabang sa. Nasayran nga ang gitak ng pag-ubos sa presyo sa asukar sa nasod mahitabo sa musod mga semana. Human nga Department of Agriculture kun DA may isyu na og kamanduan sa pag-release sa gihold nga imported sugar sa kauluhan. Kini si Greggy Magdadero alang sa May TV Cebu.